Nagpabilin gihapon ang low pressure area kun LPA sa nasod. Apan ubos kuno ang kahigayunan nga mamihimo kining bagyo. Unsay mamihimong epekto ni ini ilabi na dinhi sa Kabisayan, sayra nato gikan ni Engineer Alkiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas Regional Office. May hapon ani na pinaka-latest weather update gibase ni sa tanang available data karong adlaw. Ang low pressure area nga atong gisigi og monitor nagkaduol na kini sa kayutaan sa Mindanao. Kasamtangan ang iyang sentro nahimutang sa 185 kilometers east of Davao City, Davao del Sur. Sa pagkakaron ni maba ang iyang kahigayunan nga mahimong bagyo sa mga sunod nga mga oras o mga adlaw. Pero sa gihapon ato ning bantayan mga kapuso kay sa pagtadlas niya diri sa kayutaan sa Mindanao magdala kinig mga pag-ulan kusog diring dapita sa Mindanao o ang iyang trough niini amo paulan sa tibuok Visayas. Busa sa masunod nga 24 oras ang silangang bahin sa Visayas makasinati og labihang pagpanagom sa kalangitan inubanan kinig hinay ngadto na sa kasarangan og usahayng kusog nga mga pag-ulan nga posible kini makamugnag baha og dahili sa yuta sa pipila ka mga lugar hilabi na katong mga delikadong lugar. Samtang ang nabiling bahin sa Visayas lakip na niini ang probinsya sa Subo, makasinati o pagpanagom sa kalangitan, inubanan sa hinay ngadto na sa kasarangan nga mga pag-ulan o mga pagpanugdog o kilat. Ang sukod sa temperatura dinhi sa Metro Cebu, magasukad sa 25 ngadto na sa 31 degrees centigrados. Sa Bohol, 22 to 30 degrees Celsius. Siquijor ug Dumaguete, 25 to 30 degrees Celsius. Samtang sa Leyte ug Samar, dunay 24 to 30 degrees Celsius. Para sa kahimtang sa hangin o kondisyon sa kadagatan, sa pagkakaroon wala tay gi-issue nga gale warning bisag asang dapita sa Kabisayan o sa musunod ng mga adlaw maba ang kahigayunan nga doon tay i-issue nga gale warning. Pero dili ta mo kumpiyansa mga kapuso kay ang hangin diri sa silangang bahin sa Visayas kasarangan ngadto na sa kusog nga nagikan sa amihanang silangan ug ang kadagatan kasarangan ngadto na sa Baluron. Ang kondisyon og duna kini posible nga moabot nga ditason sa balod nga moabot og 2.8 ka metros delikado sa mga gagmayng sakinang pangdagat. Samtang nabiling bahin sa Visayas lakip na ang probinsya sa Subo dunay kasarangan nga gikusgon sa hangin nga nagikan sa aminang silangan ug ang kadagatan kasarangan ang pagbalod nga posible kini moabot og 2 metros ang gitason. Dagat muhunas alas 6:52 sa hapon, karong adlaw, ug mutaob alauna 43 ugma sa kadlawon nga may gitason nga 1.54 ka metros. Adlaw mo silang ugma sa may alas 5:38 sa buntag. Para sa dugang detalye mohimong mulag-on sa social account sa Pag-asa o dili malimot pagbisita sa official website sa Pag-asa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Para sa Balitang Bisdak, Alkiblat, salamat.